as lang ko kung ang kalainan ni Kristo o ni Satanas. Unsa kuno'y kalainan ni Kristo o ni Satanas? Si Jesus gitawag og Lion of the Tribe of Judah o si Satanas the Roaring Lion? I need your clarification on this matter, Moses of Cotabato. Tinawagigson. Gani, dungagan na to. Lion man imong gi-example. Kung imong basahon sa Pindadayag Kapitulo 12, versikulo 7, nga tos Nyuibi, ang yawa gitawag og bitin. Og dito sa Numeros, giisa ni Moses ang bitin. Og pag-abot ni Juan 3:16, adunay gipahayag nga si Kristo mausab ang bitin. Okay? Pero dili siya mao si Satanas. 3:16, atong basahon ang mao nga gi-Biblia ngadto sa 17. Okay? Okay, 3:16 ngadto sa 17. Kumun man ni siya nga bersikulo sa tanan. Kaya gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ini, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga musalig kaniya, dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Okay? Kaya gipadala sa Dios ang iyang anak nga nis kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot, kundili aron sa kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot, apan ang dili musalig mahinukman sa silot, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong nga Dios. Unya kung imong sibugan sa 14 og magaingon nga ang halas giisa ni Moses dito sa kamingawan, maingon man usab kinahanlan igaisa ang anak sa tao. So dili lamang nga ang yawa nga si Kristo nga simbolo sa Lion of the Tribe of Judah, unya ang yawa mao ang bitin, ang lion usab. Niya gawas niya na igsun nga tangdi nga si Christ Lion of the Tribe of Judah, unya si Satanas gitawag usab nagmulob nga lion, unya atong gibasa nga ang bitin usab nagsimbolo sa nga yawa og nahisgutan usab sa John 3:14. Now napa gyud ang yawa gitawag sad sa Juan 8:44 nga amahan sa bakak. Unya si Jesus Christ gitawag og amahan nga walay katapusan sa Isaias ni Bisay.